Gusto na kong ipaambit ang pulong sa Dios kaninyo uban sa sermon nga giuluhan, ang laray ni Melkisedek ug ang pangulong pari. Adunay laray ni Aaron sa balaod ni Moises nga nagrepresentar sa daang kasabutan. Dili ba si Aaron ang unang pangulong pari nga gihimo sa Dios? Gitawag usab kini nga laray ni Levi. Kini nagpasabot sa samang butang. Ang Levi mao ang ngalan sa tribo diin nahisakop si Aaron. Unya, unsa man sa balaod sa bag-ong kasabutan sa panahon sa bag-ong tugon. Adunay laray ni Melkisedek. Busa, karon, uban sa titulo, ang laray ni Melkisedek ug ang pangulong pari, atong tun-an ang kabubuton sa Dios sa kamatuoran ni Melkisedek. Unsa ang mahitabo sa katawhan kinsa wala sa laray ni Melkisedek? Unsa ang saad sa Dios niadtong anaa sa laray ni Melkisedek? Atong tan-awon kini nga butang. Bisan tuod gamay ang ganghaan ug sigpit ang dalan nga atong gilaktan karon, nang hinaot ako nga magiyahan nato ang mga wala sa bulahan nga kahimtang nga makadawat sa kinabuhi pinaagi nining sigpit nga ganghaan. Atong tanawon ang Hebrews chapter 4. Hebrews chapter 4 verse 14. Busa, ligunon ta ang atong pagtuo, kay duna kitay pangulong pari nga halangdon nga atuan na sa presensya sa Dios. Kinsa ang pangulong pari nga halangdon? Siya mao si Jesus ang anak sa Dios. Unsa ang titulo ni Jesus sa Hebrews chapter 4? Siya ang pangulong pari nga halangdon. Unya, dili ba ang mga pari mauman ang nagapangulo sa pagsimba o nagdumala sa mga halad? Sa panahon sa daang kasabutan, adunay regulasyon sa halad sa daang kasabutan. O sa panahon sa bagong kasabutan, adunay regulasyon sa halad sa bagong kasabutan. Ang maong halad gitawag nato nga pagsimba sa modernong termino. Apan kinin hay sulat. Kay duna kitay pangulong pari nga halangdon nga atuan na sa presensya sa Dios, siya mao si Jesus ang anak sa Dios. Sa unsang laray si Jesus nga pangulong pari? Adunay laray ni Aaron ug laray ni Melkisedek. Sanglit kay si Jesus man ang pangulong pari, tinaw natong makita nga bisan sa panahon sa bagong kasabutan, adunay mga regulasyon alang sa pagsimba, dili ba? Kung walay ingon nga mga regulasyon, dili na kinahanglan ang usa ka pari. Dili ba tungod sa ingon nga mga regulasyon nga ang pari naglungtad og kinahanglanon? Sa unsa nga laray siya nahisakop? Atong tanawon ang Hebrews chapter 5 verse 5. Hebrews chapter 5 verse 5. Sa samang paagi, si Kristo wala magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong pangulong pari, kung dili gitudlo siya sa Dios ug giingnan. Ikaw ang akong anak, imo na akong amahan karong adlaw. Mingon usab siya sa laing bahin sa kasulatan, ikaw mahimong pari hangtod sa kahangturan sa laray sa pagkapari. Sa unsa nga laray? Sa laray ni Melkisedek. Dinhi, si Jesus gitawag nga pangulong pari sa laray ni Melkisedek. Verse 7. Sa mga adlaw sa tawhanong pagkinabuhi ni Jesus, nag-ampo og nangalyupo siya uban sa makusog nga pagtuaw ug mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaobsanon ug buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan og siya mao ang anak sa Dios, nakat-on siya sa pagkamasinugtanon pinagi sa iyang mga pag-antos. Kay nahingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan, alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. O gihimo siya sa Dios nga, unsa? Pangulong pari sa laray ni Melkisedek. Busa, atong mapamatud-an nga si Jesus mao ang pangulong pari sa laray ni Melkisedek. Unya, kinahanglan mahibalo kita kung kinsa si Melkisedek
aron masabtan ang laray ni Melkisedek. Adto kita sa Genesis chapter 14 aron tan-awon ang unang pagpakita ni Melkisedek sa Biblia. 멜기세덱 장면을 창세기 14장으로 넘어가서 보도록 하겠습니다. Adto ta sa Genesis chapter 14 verse 17. Genesis chapter 14 verse 17. Sa pagpauli na ni Abram, human niya mabuntog si Kedorlaomer ug ang kaabi niyang mga hari, gitagbo siya sa hari sa Sodoma dito sa walog sasabi nga gitawag usab nga walog sa hari. Si Melkisedek nga hari sa Salem ug pari usab sa labing halangdong Dios nagdalag unsa iyang gidala? Pan ug bino. O gipanalanginan niya si Abram sa pag-ingon, "Panalanginan ka, Abram, sa labing halangdong Dios nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dalaygo ng labing halangdong Dios nga naghatag kanimo kadaugan, batok sa imong kaaway." O gihatagan siya ni Abram sa ikapulo nga bahin sa tanan nga iyang nailog. Dinhi, makita nato nga si Melkisedek, hari sa Salem, nagpanalangin kang Abraham uban sa pan ug bino. Apan, kung atong tanawon ang iyang titulo, ang Biblia nag-ingon nga siya usa ka pari sa labing halangdong Dios. Sa panahon ni Abraham, ang mga pari naghalad uban sa dugo sa mga hayop. Busa, ang paghalad uban sa pan ug bino usa ka talagsaon nga buhat. Kung ato kining tan-awon gikan sa panglantaw sa daan ug bag-ong kasabutan, ang daang kasabutan nagasilbi nga anino, dili ang realidad. Gipakita sa Dios pinagi sa mga propesiya sa daang kasabutan nga ang realidad motungha sa umaabot. Kinsa ang nianhi sa kalibutan isip katumanan niini nga mga propesiya. Sama sa atong gipamatud-an sa Hebrews chapter 5 verse 8, si Jesus gihimo nga pangulong pari sa laray ni Melkisedek. Ang Biblia tin-aw nagsulti kanato niini. Sama nga gipanalanginan ni Melkisedek si Abraham uban sa pan ug bino, dili ba kinahanglan nga adunay usa ka panghitabo diin si Hesukristo? Kinsa mao ang katumanan mo panalangin sa mga tawo uban sa pan ug bino? Gikan sa panglantaw sa Biblia base sa kamatuoran, ang maong panghitabo kinahanglan gayud nga makita. Ug kana mao ang pagsaylo. Nahisakop ba kita sa laray ni Melkisedek? Nagatuman ba kita sa hustong regulasyon sa pagsimba nga gipanguluhan ni Jesus? Kini mailhan pinaagi sa pan ug bino sa pagsaylo. Busa, kadtong dili mosunod sa laray ni Melkisedek nga gipanguluhan ni Kristo, dili gayud makabaton og kinabuhing dayon. Ang Biblia nag-ingon nga ang maong mga tao dili makasulod sa labing balaang dapit. Una, atong pamatud-an nga si Hesukristo mianhi niini nga kalibutan isip pangulong pari sa laray ni Melkisedek ug mipanalangin sa katawhan ug kinabuhing dayon pinaagi sa pan ug bino. Matthew chapter 26. Atong tanawon ang Matthew chapter 26 verse 17. Sa unang adlaw sa kasaulugan sa pan nga walay patubo, ang mga tinun-an miadto kang Hesus ug nangutana kaniya, "Asa man nimo gustong ipaandam kanamo ang panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo?" Si Hesus mingon kanila, "Atuan ninyo ang usa ka tawo dito sa syudad ug ingna siya. Ang magtutudlo nagingon, miabot na ang akong oras. Ako ug ang akong mga tinun-an maghimo sa kasaulugan sa pagsaylo dito sa imong balay." O gibuhat sa mga tinun-an ang gingon ni Jesus kanila o giandam nila ang panihapon. Dili ba angay natong tan-awon kung giunsa niya pagkaon ang pagsaylo? Verse 26. Atong tanawon ang verse 26. Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan. Nagpasalamat sa Dios ug gipikas-pikas niya kini ug gihatag sa iyang mga tinun-an ug mingon siya, "Dawatan ninyo kini og kan-a, kini mao ang akong lawas." Sa dihang gipanalangina ni Melkisedek si Abraham,
Ang mga pari ni atong panahuna mihalad og mga halad uban sa dugo sa mga hayop aron sa pagapil sa seremonyas alang sa kapasayloan sa mga sala. Apan, uban sa unsa man ang pagpanalangin ni Melkisedek kaniya, uban sa pan ug bino. Apan, kung atong tanawon ang Matthew chapter 26, unsa man usab ang gigamit ni Jesus aron magpanalangin, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios ug gipikas-pikas niya kini ug gihatag sa iyang mga tinun-an ug mingon siya, dawatan ninyo kini og kan-a, kini mao ang akong lawas. Verse 27, unya gikuha niya ang kupa. Unsay naa sa kupa? Kini kay bino. Busa gikuha niya ang kupa sa bino. Nagpasalamat sa Dios ug gihatag kanila. Inom kamong tanan niini, siya miingon. Kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan, ang akong dugo nga gipaagas alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Niining paagiha, iyang gitugutan ang katawhan sa pagkaon sa pan sa pagsaylo o pag-inom sa bino sa pagsaylo nga nagsimbolo sa iyang unod ug dugo. Unsa nga kasabutan ang natukod dinhi? Sa Luke chapter 22, gitukod sa Dios ang bag-ong kasabutan sa pagsaylo. Siya mihatag kanato og usa ka bililhong saad. Kung gusto ka moadto sa langit, kinahanglan makabaton kag kinabuhing dayon. Kung walay kinabuhing dayon, walay makasulod sa langit. Mao nga siya misaad, ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, adunay kinabuhing walay katapusan. Dili lang kana ang saad. Gisaad sa Dios nga pagahimuon kita nga usa ka rianong pari sa langit sa paghatag kanato sa kinabuhing dayon ug mga panalangin. Ug sa pag-abli sa kalibutan, diin wala nay kamatayon, pagbangutan, paghilak, kasakit o kasubo. Dili na kinahanglan ang adlaw. Kaya ang Dios mao'y mahimong kahayag ug magwagtang sa tanang kangitngit. Kaniadtong 1970s, adunay daghang dili simentadong mga dalan sa kabukiran. Sa maong mga lungsod, malipay na ang mga tao bisan aspalto lang ang nibutang. Apan, hinimo sa unsa ang mga dalan sa templo sa langitnong Jerusalem? Ang mga dalan hinimo sa lunsay nga bulawan. Sa usa ka syudad nga tin-aw sama sa kristal, uban sa mga balay nga gipatahom sa mahalong mga bato. Makapuyo ba ako sa ingon kahayag nga dapit? Ang syudad nga atong puy-an kay gipatahom sa mahalong mga bato sama sa mga perlas, sapiro, ruby ug esmeralda, ug ang mga dalan gihaklapan og lunsay na bulawan. Ang Biblia naghulagway sa gingharian sa langit gamit ang ginatinguha sa mga tao tungod kay kini labaw pa sa atong mga pulong. Aron sa pagiya kanato ngadto sa nianang gisaad nga dapit, gitukod sa Dios ang kamatuoran nga gitawag og laray ni Melkisedek dinhi sa kalibutan. Mianhi siya dinhi sa kalibutan isip realidad ni Melkisedek. Nagatawag sa tanan nga mituo sa Dios, pinagi sa pan ug bino sa pagsaylo. Kadtong mapakyas sa pagsulod niini nga laray, dili makabalik sa langit. Mga igsuon, wala ba ninyo natun-i nga kining kalibutana mao ang syudad nga dalangpanan? Dili ba tinuod nga pinaagi lang sa kamatayon sa Pangulong Pari, makapauli ang mga makasasala sa ilang puloy-anan? Unya, nganong balik-balik nga gipunting sa Biblia si Hesukristo isip Pangulong Pari? Sama sa gipakita sa propesiya sa daang kasabutan bahin sa syudad nga dalangpanan, pinagi sa kamatayon sa Pangulong Pari nga si Hesukristo, maablihan ang dalan alang sa katawhan aron makabalik sa langit. Unsa nga kasaulugan ang nagahandom sa iyang kamatayon? Kini ang pagsaylo. Gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Dili ba ingon ini ang pagkasulat sa 1 Corinthians chapter 11? Kung atong hunahunahon kini nga mga panghitabo, ang laray ni Melkisedek kay labi ka mahinungdanon. Sa daang kasabutan, gidawat sa Dios ang mga halad nga gihalad lamang sa pari sa banay ni Levi.
Sa panahon sa bag-ong kasabutan, ang Dios dili mo dawat sa pagsimba nga wala mosunod sa laray ni Melkisedek. 하나님께서 그 어떤 예배도 받지 않으십니다. Mahitungod niini, dili ba si Jesus mingon diha sa ebanghelyo ni Juan, kamo wala makaila sa inyong gisimba ug kami nakaila sa among gisimba. Karong panahon na, daghang mga tao ang naghalad og pagsimba nga walay hustong pagsabot. 많습니다. Wala sila makaila kung kinsa ang ilang gisimba. Nagtuo sila nga igo na ang pagtawag sa ngalan. Apan, sa Matthew chapter 7, dili ba si Jesus nagingon, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit? 아버지의 Sama sa iyang gingon nga kadto lamang nagbuhat sa kabubuton sa amahan ang makasulod sa gingharian sa langit, 멜기세덱의 반차를 walay usa nga makaambit sa walay katapusang saad sa Dios kun wala ang laray ni Melkisedek. 자, 우리 그 장면 Atong susihon kini pinaagi sa ebidensya sa Biblia. 좀더 살펴보도록 하겠습니다. 히브리서 6장 Mupadayon kita sa Hebrews chapter 6. Hebrews chapter 6 verse 17. 하나님은 Dinhi nagingon, 약속을 기억 alang kanila nga mudawat sa iyang gisaad. 약속을 Kinsa kini nga mga tao? 하나님의 Sila ang mga manununod sa saad sa Dios. 사람들. 멜기세덱이 Kadtong nagsunod sa laray ni Melkisedek, makadawat sa saad sa Dios, ingon nga usa ka kabilin. 약속이 되어 있는 사람들입니다. 일명 Gitawag sila nga mga anak sa saad o mga kaliwat sa babayi. 하나님의 Gihulagway sila sa Biblia, ingon nga balaanong nagatuman sa mga sugo sa Dios. 있습니다. Atong ipadayon ang pagmamatuod niini. Buot tinawon pag-ayo sa Dios alang kanila nga mudawat sa iyang gisaad nga dili gayud niya usbon ang iyang tuyo. Tungod niini, unsa? 그 일에 Gipanumpaan niya ang iyang saad. Dili ba ang gipanumpaan nagpasabot nga iyang buhaton gayud kini? Kini usa ka saad nga dili mausab. 불변의 어떤 약속, Kinsa ang misaad? 누가 ang 하신 Diyos. 약속이죠? Uban sa unsa? 뭘로 Gipamatud-an niya kini pinaagi sa panumpa. 하셨다고 했습니다. Verse 18. Mao kini ang duha ka butang nga dili mausab ug ang Dios dili mamakak. Busa kita nga nakabaton og kasiguruhan uban kaniya nadasig pag-ayo sa pagpabilin nga malig-on diha sa paglaom nga gitanyag kanato. 이 소망이 있는 것은 Gihupta nato kining paglauma. 하나님의 Ang paglaom nga kita mahimong manununod sa saad sa Dios. Ingon nga angkla sa atong mga kinabuhi. Siguro kini og kasaligan. Milahos kini sa tabil sa langitnong templo sa kinasulurang alampuanan. 예수께서 Naguna pagsulod si Jesus didto alang og tungod kanato. Nahimo siyang pangulong pari hangtod sa kahangturan. Sa unsang laray? 우리 위하여 Sa laray sa pagkapari ni Melkisedek. Si Hesukristo mao ang pangulong pari sa laray ni Melkisedek. 영원한 대제사장으로 Sanglit kay nahisulat, nahimo siyang pangulong pari hangtod sa kahangturan. Aduna ba'y limitasyon? Wala. 초림 때부터 시작해서 Sugod sa iyang unang pag-anhi, dili gayud kini mahanaw hangtod nga makaabot kita sa walay katapusang gingharian sa Dios. 없어지지 아니하고 변치도 아니하고 Siya nahimong pangulong pari hangtod sa kahangturan sa laray ni Melkisedek nga walay kausaban o pagkahanaw. 받았더라고 했습니다. Unya, unsa may mahitabo sa kamatuoran sa pagsaylo sa bagong kasabutan nga anaa sa laray ni Melkisedek. 어떻게 돼야 됩니까? Dili ba kini kinahanglan mahimong usa ka kamatuoran nga dili gayud mawala? 겠습니까? Kinsa ang nagsunod sa mga tunob ni Kristo? 뒤를 누가 따라갑니까? Atong tanawan pag-usab ang verse 19. Gihupta nato kining paglauma ingon nga angkla sa atong mga kinabuhi. Siguro kini og kasaligan. Milahos kini sa tabil sa langitnong templo sa kinasulurang alampuanan. 예수께서 Naguna pagsulod si Jesus dito alang og tungod kanato. Nahimo siyang pangulong pari hangtod sa kahangturan sa laray sa pagkapari ni Melkisedek. 그렇다면 Kung mao kana ang dalan nga gilakwan ni Kristo, unsay angay natong buhaton? 따를 수 있어야 되겠죠. Kita kinahanglan nga mosunod kaniya. Unsang matangat sa laray ang angay natong huptan? 반차 안에서 Ang laray ni Melkisedek, dili ang laray ni Aaron. 반차 Nagpasabot kini nga kinahanglan natong sundon ang dalan pinagi sa laray ni Melkisedek. 이런 사람 Kini nga mga tao mao ang mga manununod sa gisaad nga gihisgutan sa verse 17. 그렇다면 Unya, mahimo ba nga ang mga wala sa laray ni Melkisedek makaambit sa saad sa Dios? 약속을 기업으로 받을 수 있을까요? Dili gayud. 없죠.
Ang Dios naghatag kanato sa saad sa kinabuhing dayon, sa posisyon sa usa ka rianong pagkapari sa langit. Ingon man sa usa ka kalibutan, diin wala nay kamatayon, wala nay mga luha, wala nay kasakit, wala nay kasubo, wala nay pagbangutan, ug wala nay pag-antos. Misaad usab siya nga atong matagamtaman ang kinabuhing dayon ug mga panalangin sa langit. Busa, ang tanang gipanalanginan niining mga saad kinahanglan mosunod sa laray ni Melkisedek. Og magmatinud-anon sa pagsunod sa mga buhat ni Kristo nga mianhi isip realidad ni Melkisedek. Kung dili sila makaambit niining maong saad. Unya, atong tanawon ang panghitabo bahin ni Jesus kinsa nagdalag paan og bino sa laray ni Melkisedek. Atong pamatud-an kini pag-usab sa Luke chapter 22. Luke chapter 22 verse 7. Og miabot ang adlaw sa kasaulogan sa pan nga walay patubo nga mao'y ting-ihaw sa mga nating karnero. Gingnan ni Jesus si Pedro ug si Juan, "Lakaw kamo ug hikayan ninyo ang atong panihapon sa pangilin sa pagsaylo." Giandam niya ang pagsaylo. Mupadayon kita sa verse 14. Sa pagabot sa takna sa panihapon, nga mawang takna sa pagsaulog sa pagsaylo, mitambong si Jesus sa kananan uban sa mga apostoles. Ug mingon siya kanila, "Dako kayo ang akong tinguha sa pagkaunaban kaninyo, nining panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo sa dili pa ako magantos." Nakita na daan ni Jesus kung sa unsang paagi siya ilansang pagkasunod adlaw sa kamot sa daghang mga kaaway. Kadto mao ang adlaw sa wala pa ang maong higayon. Sa adlaw sa wala pa ang iyang pag-antos, siya miingon, "Adunay rason ngano nga kinahanglan ko nga saulugon kini nga pagsaylo uban kaninyo." Atong tanawon ang verse 19. Gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios, unya gipikas-pikas niya kini ug gihatag kanila nga nag-ingon, "Mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo, buhatan ninyo kini aron paghandom kanako." Niadtong panahon na, ang mga Hudyo mituman sa mga regulasyon sa balaod ni Moises sa daang kasabutan. Apan, si Jesus nagsaulog sa paagi nga gibuhat ni Melkisedek sa Genesis chapter 14. Uban sa unsa niya kini gisaulog, uban sa pan. Sa verse 19 makita ang pan. Atong tanawon ang verse 20. Human sa panihapon gikuha usab niya ang kupa. Unsa may sulod sa kupa? Bino. Busa gikuha niya ang kupa sa bino. Mingon siya, kining kupa, unsa? Mao ang bagong kasabutan sa Dios, tiniman-an sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Sama nga gipanalanginan ni Melkisedek si Abraham og pan og bino sa panahon sa daang kasabutan, si Kristo ang realidad ni Melkisedek nagpanalangin sa katawhan o kinabuhing dayon pinaagi sa pan og bino. Unya, siya mikuha sa pan og bino nga miingon, "Kini mao ang akong lawas, kini mao ang akong dugo." Ug unsa pa nga saad ang ihatag niya kanato diha sa John chapter 6? Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo may kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Tungod kay si Jesus nianhi dinhi sa kalibutan, isip realidad ni Melkisedek ug isip usa ka pangulong pari, makadawat lang kita sa panalangin sa kinabuhing dayon kung atong sundon ang regulasyon ni Kristo sa pagsimba, dili ba? Sa laing pagkasulti, kita makabaton og saad sa kaluwasan. Karong panahon na, adunay daghang mga simbahan sa kalibutan, apan wala nila ginasaulog ang pagsaylo. Wala sila moapil sa pagsimba nga gipanguluhan ni Kristo, ang pangulong pari sa laray ni Melkisedek. Sa yanong pagkasulti, sila gawas sa saad nga gihimo ni Jesus. Busa, bisan tuod sila moingon, "Ginoo, Ginoo, dili ba nagpropesiya kami sa imong ngalan? Ug sa imong ngalan naghingilin sa mga demonyo ug naghimog daghang milagro?" Unsay isulti ni Jesus? "Wala ako makaila kaninyo. Kun kamo akong katawhan, ngano man nga wala kamo sa laray ni Melkisedek? Nganong ang pagsaylo wala man sa doktrina sa inyong simbahan?" Pinaagi sa Biblia, gisultihan ko kamo sa dili mayhap nga mga higayon nga ako ang pangulong pari sa laray ni Melkisedek.
Apan, wala ninyo kinigisunod o gituuhan, dili ba? Kun kamo gaangkon nga nagtuo ka nako, dili ba unta anaa kamo sa laray ni Melkisedek? Mao kini ang iyang gipasabot sa dihang siya miingon, wala ako makailakan ninyo diha sa Matthew chapter 7. Atong tanawon ang Hebrews chapter 9. Chapter 9 verse 11. Apan miabot na si Kristo ingon nga pangulong pari sa mga maayong butang. Unya, sa unsang laray ni anhi si Jesus, siya ni anhi ingon nga pangulong pari sa laray ni Melkisedek. Unsa ang laray ni Melkisedek? Gisulat kini ingong mga maayong butang. Apan miabot na si Kristo ingon nga pangulong pari sa mga maayong butang nga niya na dinhi. Mas halangdon ug mas hingpit ang tuldang nga iyang gialagaran kay dili kini binuhat sa mga tawo, sa ato pa dili tipik nining kalibutan na. Misulot si Kristo sa labing balaan nga dapit makausal lang ug alang sa tanang panahon. Wala siya magdala og dugo sa mga kanding o sa mga nating baka aron ihalad. Sa unsang laray nahisakop ang dugo sa mga kanding ug mga nating baka? Kini iya sa laray ni Aaron. Ang iyang gihalad mao ang iyang kaugalingong dugo. Gihatagan kita niya sa kaluwasan nga walay katapusan. Verse 13. Ang dugo sa mga kanding ug turo nga baka ug ang abo sa sinunog nga nating baka isablig ngadto sa mga tawo nga dili hinlo sumala sa seremonyas. Kini naghinlo kanila pinagi sa paghugas sa hugaw nila sumala sa seremonyas. Kung tinuod man kini, unsa pa kadako ang nahimo sa dugo ni Kristo, pinagi sa walay katapusang espiritu, gihalad niya ang iyang kaugalingon ingon nga hingpit nga halad ngadto sa Dios. Ang iyang dugo mao'y maghinlo sa atong mga konsensya sa walay kapuslanang mga buhat aron mag-alagad kita sa buhing Dios. Tungod niini, si Kristo mao ang naghimo sa usa ka bag-ong kasabutan. Unsa man siya nga matang sa tigpataliwala? Dili ba ang pagsaylo gitawag nga bag-ong kasabutan sa Luke chapter 22? Si Kristo mao ang naghimo sa usa ka bag-ong kasabutan aron kadtong gitawag sa Dios makadawat sa walay katapusang mga panalangin nga gisaad sa Dios. Mahimo kini tungod kay ang iyang kamatayon nagluwas man sa mga tao gikan sa mga sala nga nahimo nila samtang ubos pa sila sa unang kasabutan. Pinaagi sa pagsaylo sa bag-ong kasabutan, giablihan sa Dios ang dalan alang sa iyang mga anak aron makaambit sa saad. Aron himuon kitang manununod sa saad, ang Dios nagsugo kanato sa pagsunod sa laray ni Melkisedek. Atong tanawon ang kabubuton sa Dios luyon ini diha sa Ephesians chapter 3 verse 6. Atong tanawon ang verse 6. Ang tinago mao nga pinaagi sa ebanghelyo, mga igsuon, unsa nga kasabutan ang gipasabot sa ebanghelyo? Ang bag-ong kasabutan. Ang mga dili Hudyo, unsa ang mga dili Hudyo? Sama sa mga Hudyo, makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. Mga bahin sila sa usa lamang kalawas o makaambit sa unsa? Sa saad sa Dios diha kang Kristo Jesus. Karon, gitawag kita sa Dios aron makaambit sa saad sa walay katapusang mga kabilin. Unya, unsa man ang mahitabo sa mga wala sa laray ni Melkisedek? Sumala dinhi, dili gayud sila makasulod sa saad sa Dios. Bisan pag-unsaon nila pagsinggit adlaw o gabii, Ginoo, Ginoo, dili ba nagpropesiya kami sa imong ngalan? Og sa imong ngalan naghingilin sa mga demonyo og naghimog daghang milagro? Musulti ang Dios kung mao kana. Nganong wala man kamo mosulod sa laray ni Melkisedek? Kung nagsinggit kamo, Ginoo, Ginoo, dili ba unta misulod kamo sa laray ni Melkisedek? Unya, unsay mahitabo kanila? Aduna ba sila ikasulti? Dili sila makatingog. Ingon niya na ang pagpadayag sa Biblia. Ang sangputanan alang kanila o ang sangputanan alang kanato nga anaa sa laray ni Melkisedek lahi gayud. Ang Dios naghatag kanato sa ingon kamatahom nga kaugmaon ug usa ka buhing paglaom alang sa langit pinaagi sa laray ni Melkisedek. Ang pagsaylo mao ang adlaw nga kita mapamatud-an nga kabahin kita niining halandong laray. Ang pan o bino sa pagsaylo dili lamang usa ka piraso sa pan o usa ka kupa sa bino. Atong hinumduman nga ang tanang mga saad anaa niini. Musunod sa kinabuhi ni Kristo, ang pangulong pari sa laray ni Melkisedek ug maglakaw sa dalan sa kamaturan hangtod sa katapusan.
끝까지 따라서 Aron kita mapanalanginan sa langit nung kabilin gikan sa atong amahan o ginahan. 않는 자녀들이 다 되시길 바라겠습니다. 이런 Ipakailap nato kining malipayong balita 주의 많이 또 aron daghan na makauban kanato sa kaluwasan. 함께 구원의 반열에 Naglaom nga kita mugiya sa uban ngadto sa kaluwasan. 제가 되길 바라면서 Gusto na akong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.